The key takeaway message for our gospel for today is true rest can only be found in God. So, brothers and sisters, feeling tired is a common experience. This is because we rush from one task to another. We answer messages, meet deadlines, solve problems, and fulfill countless responsibilities. In the book, The Ruthless Elimination of Hurry, John Mark Comer argues that hurry is the enemy of the spiritual life. In the same vein, in the book Shattered Lantern, Father Ronald Rolheiser says that the cult of efficiency has become the mortal enemy of the spiritual life. So kanang sige ta og dali, hunahuna nga productive ta, daghan tag na-achieve, pwede siya nga kontra sa atong espirituhanon nga aspeto. Kay tungod sa atong sige tag dali o daghan tag himuon, malimot na ta sa paghatag og higayon sa Ginoo. No, sa Ginoo. Yet there are many ways people try to recover from being tired. We all have our own coping mechanisms. Some go on outings to the beach. Others go on picnics in the mountains. Some prefer to engage in physical activities, like, for example, playing pickleball, while others turn to drinking. While these may provide temporary relief, none of them can give the true rest that we are looking for. And the gospel gives us the solution, where our blessed Lord Jesus Christ invites us and He says, "Come to me, all you who labor and are burdened, and I will give you rest." Our loving and merciful Lord invites us to come to Him in our weariness and whenever life becomes burdensome, so that we may find peace and allow Him to lighten our burdens. And we see this illustrated in the story of Martha and Mary when Jesus Christ was invited to go to their house. No, while Martha was preparing for the meal, she was so busy, while Mother Mary sat at the feet of Jesus, listening to his teaching. And Jesus recognized Mary's choice and said, "Mary has chosen the better part." That's contemplation, listening to the Word of God. My dear friends, we are all busy. At times, we feel tired and exhausted. There are many ways to cope with stress and weariness, yet our blessed Lord lovingly invites us to come to Him so that we find true rest and peace. So for example, anhi gyud ta sa simbahan kay kini magyud ang ato ang balay. No, this is our home. Gawas ang atong balay, diin kita nagpuyo, this is also our home when we can find rest, where we can find peace. Diya sa kabisi sa kinabuhi, no, kay daghan kay tao gigukod. Daghan kay tao i-accomplish. We need to spend time, quality time with the Lord. Posible mulingkod lang ka diha. And you try to examine your life, especially ang blessings nga naa nimo, no? Dili ang katong wala nimo. Ang naa lang nimo nga panalangin. Ilabi na gyud ang imong kinabuhi nga buhi pa ka. Kay buhi pa ka, daghan pa gyud og paglaom, no? Naa pa gyud paglaom. O pananglitan bisag dili perfect imong adlaw, ya pasalamat ra gyud sa Ginoo, no? Naka-survive ra ka. Bisan sa kalisod kay sa kinabuhi. O, naa pud tay Adoration Chapel diri, no? 8 a.m. to 5 p.m. ang aircon diha, bugnaw kay na siya. O gasto gyud ta ni ana para lang gyud makatagamtam ta og kalinaw. Makatagamtam, makapahulay gyud ta uban sa Ginoo, no, sa atong Adoration Chapel. I hope nga muanha pud ta dinha 15 minutes, 20 minutes. Examine ra gud ang atong kinabuhi to look at the blessings, to look at our blessings, especially life itself. Kung pasalamat ta sa Ginoo. And gawas pa niya na, posible pod mangayo ta og pasaylo sa Ginoo sa mga sayop nga atong nahimo aron adunay renewal sa kinabuhi. Aron kita makapadayon, no, sa atong kinabuhi. Oh. Kaya kada adlaw, aduna man gyud siya kaugalingong problema. So kinahanglan gyud ta nga mo duol sa Ginoo. Kay makatagamtam ta og tinuod nga kapahulayan. Ingon gali si Saint Augustine, no, sa iyang confession, ingon siya nga, My heart is restless until it rests in Thee, O Lord." O baka si Saint Teresa of Avila, ningon siya, "Solo Dios basta." Only God suffices. Igo na ang Ginoo. Oh. So ato mga diversions or outlets aron kita makarecover, they can only provide us temporary relief. But true rest can only be found in God. No? Can only be found in God. I would like to end this homily with a beautiful refrain from Psalm 62. My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. My dear friends, we get tired, no? Kapuyon kita sa kinabuhi. Wa tay laing kapadulngan nga makahatag yun og tinuod nga kapahulayan o kalinaw, ang Ginoo ra gyud, no? So true rest can only be found in God.